ni mo? Ay, Kadilaw, na may bagong challenge lang. Gahapon kadilaw. Na, dali, man, challenge, dali, tanawa. Kahoy lagi. Kahoy ba ni? Samdi na. Tubo ba ni? Sugarcane. Tamis kayo ni bariyan isa sa mga tamis karong Valentine's Day. Tara. Ako katawa ni mo, may gamay ka, magawas yung sapat, sige sakit ni mo ron. Gusto ko na. Kita ka na, tata, ha? Mato na to, di. Bago na pinag-challenge. Resakan mo ako ba? Nakumba ba? Gusto mo lagi, pasimot pa lagi na sa iyang kuhan. Bingkar ki. Okay naman na. Huwag mo ganahan. Sige na ba? Ay, ginawa. Ano, challenge ko. Tara. Basig mabalik ko, ana, bagat ko, tambok ko. Dili lagi, balik lagi. Dili man kapiog ang balik ni mo kay undanon mo kay kaglawas. Sige. Birata ko, ana, ha? Basta sa February 14, hindi na ko musulti. Lipayon lagi, takain ko balaka lagi. Basta sibukan lang ta 24 hours ta mag-date. Sige na, God. Buhay sa dagon, tubo. Pero ba, muna itong lamig pira sa ulo, kaobi ko, ana. Sige na. One sugar cane sa kuhan. Kalamay ko, para galing. Sige na, ibutang. Okay. Kuha ka mo, di ba? Ay, kuha na ako. Magbirahan ito. Alilaw! Okay, tuwad. Ano dia? Ginawa ka rin. Sige. Gre. Dili mo to, ana. Sige. Ano man to? Ha? Ano to eh? Ano? Mangusuga ya, pakiyat ha. Mukha na nagkusuga. Ko lagi. Kaya ni. Okay, taro nga. Taro nga. Di ba kabaloy? Ay, bakit ka koy? Iisa yung ko, pira ha? Gani. Di ba naman ang similarity ang challenge? Oh, pero lain man ni siya. Atong sa ruins ta? Oh, pero kani simhot man gini. Simot ka kita ro. Kini simot ta, ganahan ko na simot. So pag humana lang isa, ana. Ikaw na po mahayang. Mahigda na lang ko dayon. Ikaw din ka dito. Tingog taro nga kasi muhukos sa lain nga kuan. Dili ka mahulog lain lagi. Apingan lagi ta ka. Sige, talikod. Okay, tubang day. Dali, pong tani mo ay. Kalawa ka naman, kikikiki, ayak! Katripping magkay. Ge. Taro nga. Okay. Ge. Mangusog na ko. Bahuan mo sa kagoy. Ikaw, kay bawa mo kagkuhan. Ge na ba, ge. Yapo. Ge. Pre. Ge. Wala. Usa man ni. Ge. Di ko mahalo ko butugan. Matay ko. Igda na ako. Natay ka. Igar. Ay, bahayang raman tani tahi-hinay. So man mo na ni dapaw. Sige klaro eh. Sige na ba? Sige. Las. Lasa. Lasa. Dapat ako ba na magatukod hayang lang kay kani mo tukod baguri ko mo. Promise dili lagi ka maunsa. Mahayag ba? Hayang ko anak ka. Mukapat ka nimo. Pagkupot ka nako pero ako kani akong dire. Ito ka. Dapat makatukod og gunitan ta ka. Oh, sige, finalize. I protect you. Yeah, protect me. Tubang. Ge. Taro. Dili. La. Ge. Kamot ano ba? Ge. Four. Tagos ge ko ang patong di ko. Yeah, four. Liyo kaya! Kaya! Mateta! Ay, talaga! Bawal tayo! Makahubak pa na yung mga! Hindi na kaya eh! Dili kaya. Hapit ta dito. Hapit bukat ka kakuan eh! Dili ko na ko sumuliog. Hinahinara ka anak kay. Dila ko. Alay sa